Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Kalimti ang akong gisulti. Hipusa na ka ng imong mga gamit para sa eskwelahan. Mao ginay pirmi nimong isulti nay. Mao ginay pirmi nimong buhaton. Muli kay dayon ka kung mangutanan ako mahitungod sa kong amahan. Bugtong ang pangalan lang sa kong inahan ang akong nahibawan. Pero wag ikaw musultihan ako sa pangalan sa kong amahan. Nay, panahon na tingali nga makaila ko sa kong amahan, nay. Bisa sa pangalan man lang. Diyan ay pangalan sa kong papa, nay. Buhi pa ba siya? Haman si karon. Ganun ko siya makita, bisan sa tibok na kong kinabuhi, bisan kausa lang. Diyan ay pangalan sa kong amahan, nay. Sulti ko na si Dis, kay gusto ko makailan niya. Unsa ni pangalan sa kong amahan, nay? Ay, ambot. Yang pangalan? Da. Agay! Kusog na. Napugol ka, nay! Ano mo gawin? Kaduha na ka, ha? Kaduha na ka. Ipuson pa na nimo aron dili ka makatilaw og laing dapog. Lakaw na. Isuod na ka nas karaan nimong backpack. Kadto lang sa gamita samtang wa pa ko makapalit og bag-o. Magpalit kag bago? Oh, sa okay-okay. Bago din na. Ginamit mo na. Okay, God. Ay bag-o lang gihapon na. Bag-o man gipalit. Oh. Oh, Oh, din, no? oh. Ingo man day ka nga magkapalit kag bago. Sa muka ba ni mugnaong oy. Oh, sige na lakaw na. Hipusa na na. Tarong nga ha. Idanok na sa dunya na nimo. Mura na sa dunya nagbasurahan ang imong bag. Yes, nay. Hipuso na ako sa kwarto. Ay tuo di ay. Klase na sa sunod si Mana. Mao nga undang na si mong trabaho ha. Unsa, nay? Ano man? Unsa may kunik niya na kung magklase? Ha? Ano pa undangon mo kunin mo trabaho, nay? Kay mo eskwela ka naman. Unsaon man nimo pagtrabaho kung magklase ka? Oh, Diyos mio! Unsa, nay? Unsa man ako pag-eskwela, gawa man taong ko pa-enroll? Kasi ingon, Ako, God! Bago pagani kumingon? kana imo ng pagtuo. Pero human na do. Gipa-enroll na tika, human na. Nanay sa doy! Oh, Indad ka dili ko pa eskwela. Kapoy ka na. Laay kayo, sige na taglingkod sa bangko. Makasapit tas lubot. Duka kay sige paminaw sa maestra na yoy. Unya, suwat sa notebook. Ya, taas para bagi kaayo. Ya, doon na pag-quiz, exam. Napag-assignment. Napay-homework, kung sa pala din na. Napakapinan pag-project. Hurot akong oras sana sa eskwela noy. Wala ko yung oras sana sa kong kaugligo na sa kong self. di ay self nimo ay. Ay! Da. Katulo na ka na eh! Iduhagin na ako kakamot ha. Unya unsa man mo palag ka ha? Musokol ka na nako kay tiguang nako mao ba ha? Inulay ko na eh. Duko na gani ko. Duko. Isang pagpunaan pa ni mo. Di na ako sakitan. Puninay, dugagi! Ta! Ay! Ingon man ka. Malinawad lagi ka na eh. Abi pa lang di ti ka tinud-on. Mao nga pag-ingon ako nga gusto kong mo eskwela kag balik gitinuod gyud to nako do. Gipa-enroll gyud ti ka, mao na. Nanay, gidoy. Di lagi ko eskwela na eh. Dako lagi ko gidad na yun. Iniyawa pa ko makagraduate og high school. Ayun saon man nimo pag-graduate tontoha ka kung dili ka mo balik og eskwela. Nanay, oy. Tagaan di kag baon. Di ko. Mas ganahan ko mo trabaho kay mas dako ko kwarta. Hatdan man ti kag paniud to. Nasamot. Unya dong, gwapa pa gid ang imong maestra. No, I'm not interested, nay, ha? Oh, Kasabot ka na, nay. English pa. Di ko interesado, nay. Sus, sagad na ba sa mga maestra, nay? Mga dagang guwang. O baka mga tiguang nga, terror kayo. Di na lagi kong eskwela, nay. O eskwela ka. Final!
Nay? May sunog? May sunog, Nay! Kung may sunog pa, naapil ka nagkapagod. Kaya wa pa ka mo bangon diha. Ah, sa'yo pa man ay taon. Uy! Dugay ko na to gabi, ibaya. Kadlaw na. Kinsa ba na sa ni mo? Di ba may ingon man ko nga ayaw pagdugay pa uli kay unang adlaw ron si mong klase? Sige na, bangon na. Bangon na diha, bangon na. Baka mo kayo eh. Tug sa kong balik. 10 minutes lang. Dili. Ay! Ja. Kasa kong dunggan. Ay. Kung dili pagani ka mo bangon diha, dili kay ako rin hapag ko ng takob sa kaldero. Diha ko na gindi ipyong-pyang si mong dunggan aron matagam ka bataa ka. Napulan ka mo eskwela da. Dako na kay kag edad niya wa pa ka makagraduar. Dili ko mo sagutan na. Gusto ko nga makagraduar ka na sa dili pa kukuhaon ni Lord. Oh, wala. May nanalo na. Nag-kiss ko ta sa ni Lord. Ubangon ako, Nay. Pildi na lagi ko. Kung mag-kiss ko ta ka sa naas langit. Sige na, pagdali na. Uya, May nanay. 15 minutos ka na lang sa pagkaligo, ha? Sa imo pag-ilis o pagkaon mo. 15 minutos. Di ba ko makapanglugod na, Nay? 14 minutos na lang. Nay, man. 13! Nanay, oy. 20 minutes na, ha? 20 minutes. 12 minutos! Ay. Tumanon ko ang akong saad ni Ella. Ako na'y bahala sa imong anak. Makatapos siya. Bisan sa among kawadon, paniguroon akong makatapos gyud ang imong anak nga si Piolo. Sa dili pa kumutaliwan ning kalibutan. Nay, lain na ani, Nay, ay. Ipa-insert man ko nimo, Nay. Dili man ni i-insert good. Insert. Ayaw pagbuot. Bahalag. Ligsan, basta insert. Ngiga. Na. Lihay. Ah, Aritas pikas agi kay may patrol. Ha? Dali. May pulis na eh. Ay man. Wala di ko kita. Ay na. Nagtingsi pa ingon din eh. Sus, ginoo ko. Santissima. Santisima! Uy, katiliis ba di mong tingog? Uy, buntag sa'yo pa in town, Clover! Ay, nag-uban lagi mo, Nay. Asa mo? Clover. Ayay, kapyot. Sige lang, good. Uy, sakti lang good ng akong kamot, ya, good, Piolo. Ta! Aray, agay na yun, uy. Kanang kamuta, no? Mudayon, ginagkapyot, uy! Bebe, pahawa na kay maliit na miini. Asa lagi mo, Nay, ba? Sa eskwelahan. Mo eskwela ka, Nay? Na, utrusang may gilokdo ay. Ha? Waman ko ko'y gilukdo, Nay, good. Lakapoy kag lukdo, Ay, bebe, sige na padapli na lagi. Pahawa na kay maliit na may eskwelahan. Ay na lagi pag sige kapyot diha. Aon sa man papakagusab, ha? Wa na. Pero, mag-usap mo sa eskwelahan lagi ba? Ay, mo eskwela. Mo eskwela lagi kag balik, Nay? Ay, dili lagi ako, si Piolo. Ha? Mo eskwela ka, Piolo? O, lagi. O, gihatod na ko siya. Mao nga paagian na may kinakasamo ka sa mong agianan. Mao. Padapli na kay... Sige pa, magkagbabag diha. Hawa, padapli. Excuse na, Clover. Ay! Ano sa banto? Uy! Mo eskwela ko no si Piolo? Hala! Ay! Huwata ko ninyo! Ay! Tay pa! Oban ko! Oban ko! Huwata ko! Clover. Huwata ko ba? Clover, ngunit na sab ka. Oban ko! Unsa? Di mahimo. Ganun dili man nga sa eskwelahan man ka mo paingon. Gani. Ayaw kong ingna nga magsunod-sunod gyapon ka sa kong apuhang to dito. Ay, mo eskwela man si Piolo. Mo eskwela na lang pod ko. Unsa? Uy, mo eskwela ka nga ingon ana ang imong hitsura? Murag wa pa man gani ka maulis inyo? Uy, mulogwa ang mga matas mga maestro kung mo eskwela ka nga ingon ana ng imong gisulob. Kita ang pusod. Mubo pa kay kag short. Di day pwede. Ay dili bulag. Og wa pa sad ka ma-enroll ha. Pa-enroll ko. Pag-ilis na gud una dito. Ang wata ko ninyo. Unsa? Lagi mag-ilis ko. Dali-dali lang ko aron nga makauban ko ninyo. Kung dili ko niyo waton, mo ato ko sa eskwelahan ngayon aning ako itsura. Unsa?
Man, unsa man? Di ko niyo waton? Nahala, sige. Huwaton ka na mo din hisdan. Thank you. O gusto ko makasiguro nga huwaton ko ninyo. O banon ako si Piolo sa amo, samtang mag-ilis ko. Piolo! Tanawagin ko, Piolo, ha? Tana! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!